ato nga permanente ang atong pagdinasigay o pagkakusan. Amen. Matun pa, there is no such thing as eternal flame. Ang impyerno lang ang di mapawang ang suga o kalayo. Pero dinhi ka nang nagkalayo tapos sa'yo mapawang ba? Muna nga, mayo nga atong dagkutan, mayo nga atong paypayan, ang iba tiyali sa ato, pag-impo na lang. Pero at least sa huwipan na to, aron mo siga pag-usap. Amen. Ang atong team actually sa atong karon nga tuig sa vision is 2020 vision. Mag-isipot kita ang 2020 vision, ang buti pasabot niya na klaro ang imong pananaw. Kung naay problema atong mata, di naka, kana magong 2020 vision, pabasahon ka sa numero or litra 20 kapig, no, 20 feet away. Kung di ni mo na mabasa, that means nga dili na 2020, malabo na ang imong pananaw. Daghang kayong mga G12 practitioner na nagkadugay na sama sa kanang magtiguang na bitaw ka, malabo ang imong pagtanaw. Mao na nga tayo daghang mga pastor nga pirmiro, klaro pa kaya ang vision, pero karon nagkadugay, nagkahanap ang vision. Pero uban po, sa vision, murag dili pa gyud klaro. So gusto nato nga magkaroon po tayo ng 2020 vision. Mao na ang team actually sa ato nga vision sa G12 2020 vision. Nga klaro ang atong pagtan-aw labi na gyud sa atong pagbuhat nining atong vision og winning souls and making disciples. Usa sa mga importante kaayo nga butang akong hisgutan karon mga igsuon kanang cell group, no? Kanang healthy cell kay kuan man gud kung mag-apil ka og G12 vision, kinahanglan gitawag na og cell church ka, dapat cell church. Kay daghan kaayo dili gyud musibo ang vision kung dili sanay og cell group. Naay panultion, the bigger your church becomes, the smaller it gets. Ano? The bigger that your church become, the smaller it gets. In other words, magkadako ang atong simbahan, dapat magkagamay. In other words, kung doon na kay simbahan, parehas aning kampastura si Lita nga linibo na, dapat atong pagamyon. Giyon sa nato pagpagamay, pinaagi sa atong gitawag og cell group. Small group. Na iuban gitawag nila nag life group. Basta ginagmay nga mga butang. Ato ning hisgutan, tungod kay dapat ang atong church is a cell church. Unsay buti pasabot sa cell church? Ang cell church, lahi na siya sa church with a cell. Kaya naay mga kasimbahanan nga nag-practice og cell church or cell group. In other words, naay simbahan, na sila yung mga Bible study, no? Ang tawag man nato na sa kinaraan og Bible study, di ba? Cottage prayer meeting, home church. Okay? Ang buti pasabot niya na, usa sa mga programa sa gitawag sa simbahan is cell group. Pero daghantag lain-lain nga ministry. Pero ang cell church, ang buti pasabot niya na ang tanan nga buluhaton sa simbahan nahitabo sa cell. Gani, ang tawag nato sa atong mga services o kanang serbisyo, gitawag nato na og celebration. Actually, kanang atong Sunday service, sa vision, tawagon nato na siya og cell celebration. Nanad ta pagtawag ana og services. Pero ang tawag nato ana cell celebration. Diin ang tanang mga cell group, mga small groups, nagkatipon sila aron mag-celebrate to worship the Lord. Okay? Now, kinsa may mga cell leader din ang pataas ang kamot. Okay? Okay. Ang uban tingali nato mga kasimbahanan, wala pa ta mag-practice og cell group. Pero ang uban nato,
nag-practice na, pero gusto na ako nga klarohon eh, kaya doon ay gitawag o mga cell group, pero dili healthy. Dili gani healthy ang imong cell group, dili po na siya mutubo. O eventually, mamatay na siya. So, both nato nga ang atong small group, cell group, mahimong healthy para masabtan nato ang katuyuan ini. Actually, ang akong hisgutan karon, gitaytulan ko ni og the holistic cell group sa kabuguhan. Okay? Dili lang for the sake nga naa kay grupo nga gamay, kundi it must be holistic. It must be healthy. Kinahanglan mahimsog ang atong cell group. Sama sa atong simbahan, mahimsog ang atong simbahan. Kay ato magong kikonsiderar ang cell group nga usa ka simbahan. Ginagmay nga simbahan atong tigumon. Okay? So sama sa atong simbahan, ang simbahan dako lang na siya nga cell. Pero kung atong i-translate para masabta nato, dili mutubo ang imong simbahan kung dili healthy ang imong simbahan. Dili mudaghan ang imong simbahan kung dili healthy ang imong simbahan. Ingana pod ang cell group. Dapat holistic. Dapat atong masabtan. So una sa tanan, atong hisgutan, ato sang i-define, kay maybe some of us are bag-o pa din ni sa vision. Aware ko ni ana, para masabtan nato. Now, lahi ng cell church o cell church o kanang church nga celebration lang. Kaya ang ato manggungkuan, ang atong na-focus sa kadaghanan, di ara sa sulod sa simbahan. Pero mao ni ang buti pasabot sa cell group, no? Para masabta nato na. A cell group, gi-define niyo, a cell group is a group of 3 to 12 people who meet weekly outside the church building for a purpose of evangelism, fellowship, and discipleship with the goal of multiplication. Ato na siyang binisayon, no? Para makasabot kita. Ang cell group, matod pa dirhi, grupo sa tulo ngadto sa dusik ka mga tao nga nagatapok matag simana gawas sa church building. Ang katuyuan mao ang pag-ibanghilyo, pakigsandurot or fellowship, o pag-disciple, pagmatuto. With the goal, ang purpose is aron mudaghan, padaghunon ang cell. Now, naay survey sa 10 largest churches in the world today. Ang kinadak-ang mga kasimbahanan sa kalibutan karon. Ug ilang nakaplagan nga ang largest churches were cell church. Ang kinadak-ang simbahan karon nga local church sa tibuok kalibutan naa sa South Korea. Kanang simbahan ni Pastor David Yonggi Cho. Nahibaw ba mo pilay ilang membro? Usa lang kasimbahan ha? Pilay membro? 1 million. Pilay population sa, ano? Pagadian, pastora? Ha? May abot mo mag 300,000 re? Ha? Ha? Pilay butante, no? Okay. Ingnon ta lang, kaysa Davao, 2 million na mami, no? Pero kini tingali ay daw tingali na amo sa 300 to 500,000. Ambot kong naabot mag 300,000. Pero ang simbahan ni Pastor Cho, 1 million. Sa ato pa, kung sa Davao na siya, katunga sa mga tao sa Davao, mulumulupyo sa Davao, mga membro niya. Perting dako ah. Diha nagsugod ang gitawag og cell movement. Og cell church. Kay nagsugod siya igsuon sa gamay nga simbahan. Sama ka na to. After the Korean War, kay gubot man ang Korea, nagsugod siya ni ining cell group. Unsay buti pa sa buti pa sa cell group, ginagmay. Nganong gamit man nga cell?
Kanang bagong cell, kanang gikuha na niya sa work, kanang, kanang bitong usabay, binisaya sa cell. Dili silda. Kana bang kagaw, no, mga cells, kanang mga kuan bito? Oh, mga kagaw. Ang cells man good, kung imo na siyang tungaon, pinaka-simple ana nga illustration kanang alimatok, no? Sa cell. Isa may nakasabot og alimatok. Kanang usa ka alimatok, kung imo nang tungaon, di na siya mamatay, mahimo nang duha. Kung tungaon pag imo nang duha, mahimong tulo, mahimong upat, buhi, mas mudaghan siya kung imong tungaon. Ginagmay kung imong tungaon, mudaghan. Mao na ang cell group, mao na ang concept niya na. Og sa diha nga gihimo kanya niya, mingtubo ang iyang simbahan, iglesia, nga ming abot og gitawag og 1 million people today. Largest church in the world. Now, dinhi sa G12, we practice cell group also. Ginagmay. Gitrain nato ang atong mga kaigsuunan, mga membro, nga mahimong cell leaders. Everybody say cell leaders. Oh, ato silang gitanaw nga ang matag usa ka membro sa simbahan dapat katong gitudlo ni Pastor Peter, dili lang magpabilin nga mga bata. Kinahanglan mahimo silang young men. Kanang young men mao nang part nga i-training sila, i-proseso sila, tudloan sila hangtod mahimo silang fathers, mga mahan, manginahan, mahimo na silang leaders. Okay? Kay kon ang imong mga membro puros lang bata hangtod sa 20 anyos na sila, mudidi lang gihapon, luuran lang gihapon, dili nimo masugo ang bote pasabot niya na di ka magdugayng pastora ka. Ug di pod mutubo ang imong simbahan. Gusto nato nga mahimo silang muhamtong gyud. Mao man na sa normal nga process, di ba? Gikan sa bata, i-training sila, tudluan sila igsuon sa young men stage, mao nang discipleship stage. Aron nga mahimo silang leaders, mahimo silang mga amahan, mga inahan. Naapo sila ilang kaugalingong mga anak, doon na sila kaugalingon nga mga disciples. Mao na ang gitawag og G12 church. Dapat ato nang masabtan. Dili tungod kay G12 ba mi? Kay under mi ni Pastor Alita. Unya magpatarpulin day ka. G12 church. Di na mo ibuot ipasabot. Bisag di bug ka magmarka gud hag G12. Basta ang imong tuyo gisuon lang nimo ang giingon ni Jesus panglakaw kamo og paghimog tinun-an. Ha? Nahinumdum ko nag-interpret ko sa Amerikano. Ingon siya, go therefore and make disciples. Ako yung interpret, nagingon si Jesus, panglakaw ka mo, maghimog, tinunan. Niya man ang gisuon-suon, maghimog, inun-unan. Okay, dili inun-unan atong himuon, mga tinunan. Okay, so dapat ang mga membro sa simbahan, mahimong tinunan, dili membro. Mao nay problema sa atong simbahan. Naa tay membro pero wala tay tinun-an, wala tay disipulo. Kay kung dili na sila mahimong disipulo, dili na sila mahimong leader. Gusto nato nga ang tanang nagsimba sa atong simbahan mo proseso aron mahimong leaders. So sa cell group kanay gagmay nga mga grupo, ato silang gitugutan nga mulid ni ana nga mga gagmay nga mga grupo. Ato bang nasabdan mga kaigsoonan? Unya natay proseso ni ana katong gitawagan niya win, consolidate, disciple and send. Para masabdan nato ni foundation lang siya akong gihisgutan, pero gusto nato nga atong masabdan kay daghang mga nag G12 pero wala gid nila gi-implement kini nga cell church. Gikan gihapon sila tradisyon, maura gihapon. Ang pastor ra gihapon ang tanan. Nag-ingon ang Biblia nga naghatag ang Ginoo og pastors, apostles, evangelists, pastors and teachers. Ang trabaho sa mga pastor is to equip the saints for the work of the ministry. Aron sangkapan ang mga balaan, sangkapan ang mga membro
aron mo ay mubuhat sa bala, buluhaton sa pagpangalagad. So unsa kung atong tan-aon igsoon kinsa man karoy ministro? Actually ang ministro dapat ang mga miyembro. Pero dili na sila pwede mahimong ministro kung dili na sila moagi sa proseso sa pagsangkap. Gitawag og equipen. So trabaho sa mga pastor di lang kay magwali, di lang kay mag-inspire, but he has also to instruct, tudluan sila unsaon nga mahimong mga leaders. So gusto nato nga ang matag usa unta ka mga miyembro sa simbahan mahimo ng leader. Unsay buti pasabot sa leader, ang leadership dili na siya posisyon. Ay elder na, leader ko sa simbahan nga naman, elder ko. Nya naaba kay tao kay ang leader na amay nagsunod. Di ka pwede na leader ka unya way nagsunod. Kay matud pa ni John Maxwell, ang usa ka tao kun ang usa ka tao naghunahuna siya nga leader siya unya way nagsunod niya, nagbaktas ra na siya. Di ba? Naglakaw ka way nagsunod nimo, nagbaktas ra ka. Pero ang usa ka tao nga leader na ay nagsunod nimo, naa kay followers. Ang kadaghanan magunatog concept sa leader is that elder ko, diakono ko, leader na ko. Ang leader dire sa atong G12 vision is dapat na ay mga tao nga imong gilid, naa kay mga followers, naa kay mga disciples. Klaro mga kingsonan? Okay, buot natong akuan. Di ba nag-ingon ang Biblia? The harvest is plentiful, but the laborers are few. Ang problema sa ubang mga kasimbahanan, the harvest is plentiful, but the laborer is one. Usara gini ang tao naghago, pastor lang. Kung ang pastura pod, silang duha, okay pod, no? The laborers are two. The harvest is plentiful, but the laborers are two. What if, kung naa kay membro, bisag dusir na sila kabuok, ang imong mga leaders, nakabuok ka og dusi ka mga leaders, pwede nato gamiton kini nga bersikulo, the harvest is plentiful, and the laborers are 12. Di ba murag hayahay na ang buluhaton? Unya, kung lalaki babay, dusi ka lalaki, dusi ka babay, the harvest is plentiful, and the laborers are 24. What if, naakay harvest is plentiful, and the laborers are 144? Dali na nato makuha. Nakuha ninyo mga kigsaunan? So, saya itong himuon. Dapat, ang matag-usa, mahimong workers. Kaya ang atong una-una, sa una, sa traditional nga paagi, ato nang ipadalag Bible school aron mahimong worker. Now, dili kinahanglan, wa man ta mag-against og Bible school, pero dili naamay uban, di gyud makaadtog Bible school, kay minyo na nanay mga anak, pero ang ato, kuan, pwede nato sila trainingon diya sa atong simbahan. Aron nga mahimo silang workers. Ha? What if kung ang yung tanan nimo mga miyembro magsugod sa pagpamunga, pagpamuhat sa buluhaton sa Ginoo. So mahimo silang cell leaders. Okay. Balik ta sa atong definition. Ingon dere, a cell group is a group of unsa? 3 to 12 leaders. So dapat naa kay tulo, dili ka pwede tawagong cell leader kung wala kay tulo ka mga miyembro. Tulo, ngadto sa pila? 12 ka mga disipulo. Kay ngano, mao man ay modelo ni Kristo, go and make disciples. Nganong 12 man gyud, pastor? Tungod kay mao man ay modelo ni Kristo. Pag ani niya sa kalibutan, sa iyang ministry, 30 katuig siya diri, 3 years spent his ministry before he died, nagtutok siya og 12 ka mga tao. 12 ka mga tao. Og pinaagi sa 12 ka mga tao, iyang gi-conquer ang tibuok kalibutan. Pinaagi sa imong 12 ka mga tao nga imong gidisipulo, pwede nimo ma-conquer ang tibuok barangay. Pwede nimo ma-conquer ang tibuok munisipalidad. Pwede nimo ma-conquer ang tibuok pagadian. Amen. So, it is a group of
3 to 12 people who meets on sa weekly outside the church. Money, igsuon. Kay akong nanotice sa kadaghanan, ambot lang din sa pagadian, pero dito sa amo, nanotice na ako nga naay mga sea leaders og mag-cell group tuod sila. Pero diha rapod sa simbahan. Kay ilang rason, pastor, wa mangoy laing time. Wa laing time, pastor, kay busy kaayo na sila. So ang akong gihimo, ako lang po sila imit diha sa sulod sa simbahan para nga kuridas na lang. Now, maayo man po na siya igsuon, pero it defeats the purpose sa definition sa cell group. Because cell group is supposed to happen outside the church building. In other words, dito ni mahitabo sa community. Everybody say sa gawas. Kaya nga naman, ang atong tuyo nga ma-evangelize ang atong mga silingan. Kaya ang posibilidad manggod, lisod nimo dad-on ang mga tao, imong silingan sa imong simbahan. Sa Katoliko nga nasod, ilang huna-huna, manimbata ang ilang huna-huna, gikumberter na kuani pagka-Protestante. Okay? Ang ila dayong huna-huna sa simbahan, relihiyon. Pero kung imong imbitaron ang imong silingan nga, pwede ba ta magkapi-kapi unya sa balay na ako'y gamay ang gihandal itong kuan ba? Aros kaldo. Mga on lang good ta. Dili man na sila, kuan, dili man na sila magduda. No? Kay you just became friendly with them. Or kapi-kapi baka. So ang atong tuyo ani, it must be outside the church. Because originally, sa original nga kuan, igsuon sa Book of Acts, they went from house to house. In fact, mauto ang ilang church life, house to house. Naaman sila ay templo, mauto ilang simbahan, pero di man po sila masuod dito. Pila ba kabuok na luwas sa adlaw sa Pentecostes, mga kaigsuunan? 3,000 ba ito? 2,000, ha? 3,000. 3,000 were added. Usa lang kaadlaw. Giunsa man to nila pag-consolidate. Dili pwede masood sa templo nila. Kailang templo, gamay raman kayo. Kailang templo, ihawanan raman putog mga sacrifices. Ang allowed musulod sa ilang templo, ang mga pari raman put. Giunsa man to nila pagtigom. Nag-ingon ang Biblia, they went from house to house. Di man po pwede masulod ang 3,000 ka mga tao sa usa ka balay. Naabada ay balay nga masulod og 3,000 ka tao. Gawas lang kung nanimong balay, muray kunita astrodome. Pero giyon sa nila, house to house. Ang buti pasabot ni ana, gigrupo-grupo nila sa matag balay. Ang mga Kristohano nag-open up sa ilang balay og dinhita magtigom. Small groups. Tungod sa kadaghan sa ilang mga leaders na kuan, no? Na unsa na? Naapod ang tanang mga new converts. So, dapat atong masabtan nga ang cell group, unsa to? Is a group of 3 to 12 people who meet outside the church building for a purpose of evangelism, fellowship, kanang kaon-kaon, fellowship man na. Discipleship with the goal of multiplication. Dapat mumultiply ang atong cell. Ang imong cell group, nabaw ka, kung cell leader ka sa G12, dunay potential nga mumultiply na into 12 cells. Nga naman, kiningdusin ni mo ka mga disciples kung imo na silang ma-equip o ilong imong matrain, each one of them will start cell group. So ang usa ka cell group sa G12 Vision, pwede mumultiply o 12 ka mga cell group. Okay? So, at balik tama aking suunan, ato ta sa holistic cell group. Unsa man ang cell group? Na ako dire diagram.
kining lingin ingno nato mauna ang atong simbahan. Okay, mauna ang simbahan kanang lingin. Sunod, dapat naatay cell gawas sa simbahan. Okay? Ikan sa simbahan, ang cell dili sa sulod sa simbahan. Ang cell group dili sulod sa simbahan kun dili gawas sa simbahan. So manggawas ta ang concept ni Kristo, go therefore, manglakaw kamo. Unya, ang sunod sa cell na ay gitawag na tug community. Okay? Kanang community mao nang atong neighborhood. Mao nang atong lungsod. Mao nang atong syudad. Community. So gikan sa church, mugawas kita ngadto sa cell og ang cell group dapat mo reach out into the community. Mao ta dito sa gawas. Next, dapat ang structure ing ani. It must be, you know, go structure. When you go, it will be come. So gikan sa community, musulod sila sa cell group, unya gikan sa cell, ato silang dadun sa church. Next. Okay. Mauna siya ang sitwasyon. Manggawa sa ta, unya ato silang birahon. Ang nathitabo manggod, gidiritso na itong ingani. Now, matod pa, cell group is a door to your church. Ang cell group, pultahan sa imong simbahan. Pila ka buk pultahan sa imong simbahan. Now, dinhi sa atong simbahan ay 1, 2, 3, 4, oh, tulo ka, pultahan, 4. Hinaboti pa sa boting ana. Ang cell group ko no is a door to your church. Pastor Alita, sa imong bana-bana, pila nakabuok cell group ang inyong simbahan? Estimate lang, rough estimate. Naana mo yung mga 200, 300? Okay. Ingno na to? 500. Awa, mina mo ha? 500 kabuok cell group. Ang buti pasabot sa Happy Church, 500 kabuok pultahan sa ilang simbahan. O kada pultahan, doon ay potential nga 12 kabuok musulod. Nakuha ninyo? 500 cell group. So, kung ang imong cell group lima ra kabuok, at least na ay lima kapultahan. Pero kung wala kay cell group, why pultahan? Okay. Dapat daghan ang pultahan pasulod. Ang problema nato, daghan tag exit, walay entrance. Usa lang kabuok entrance, perting daghan ang exit. Muna nga kung ang atong simbahan, puros lang pagawas ang mga membro, maurot gina siya, muhubas ang atong mga membro. Naamang gi-exit sa atong simbahan, di man po din yung preso ni mo, din hinalang yung ka-forever ha! Kaya usay, mga abroad na sila, magminyo, di ba? Napoy mang luod, ato pong hatagag, kung nang luod ka ter, sige gawas na lang ter, kaya basta mag-umido ka din eh, makasamok la ka dere. Okay, naipultahan niyo, exit niya. Pero kung mahimo, atong i-minimize ang exit. Dapat mas daghan ang entrance. Mauna, ang akong gisulti, nga ang cell group, dapat mauna siya ang entrance sa atong simbahan. The more cell group you have, the more entrance. Mauna nga, aron nga naa kay cell group, mag-develop kag-dusi ka mga tao. Kaya mo mananggihimo ni Kristo, mag-develop, mag-dusi ka mga tao nga mahimong leaders nga sila magsugod o gamay nga panagtigom sa ilang inyong komunidad. Ang term na ito nga gigamit diha dito sa Davao, gitawag nila og simbalay. Ha? Simbas balay ba? Ha? Simbalay. Oh. Imuon ang inyong balay nga simbahan. Amen. Og ikaw ang pastor.
Ikaw ang leader. Amen. Okay, so atong hisgutan kining holistic cell group. Naay duha ka commandments, great. Ha? Duha ni siya kasugo sa Ginoo. Gitawag ni siya og the great commandment. This is how to have a holistic cell. The great commandment and the great commission. Diha ta magsugod igsuon. Kay maunay basihanan sa atong commission, great commission, commandment, great commission. Ang kanaraan magud nga style nato, naanad man pugko ana. Manglakaw ta, di ba, magkrusada ta? Okay? Naay panahon nga anay, magkrusada ta, gasto kaayo, pero ang problema, murag gamay ra kaayo ang agi. Pero din hiigsuon, katong krusada-krusada nato, magkrusada ta kay naatay ebanghelista nga gikan sa Amerika. No? Matut pa niya itong nagkuan nga Canadian man atong bisita na mo, nag-recorded kami dito sa gawas. O niya katong nag-announce nga, mga kaigsuonan, wadto kita sa plaza kay naay ebanghelista nga Amerikano nga gikan sa Canada. Dad-a ang mga masakiton, ang mga buta, o mga bunghol, may mga kanser, kaya yuhon sila sa Ginoo. Pero ing ana igsuon, seasonal ra na siya. Nga naman, mag-evangelize lang ta kung dunay krusada. Unya, kadaghanan, ang atong unahon na Amerikano ragi gamiton sa Ginoo. Pero dinhi sa atong vision, di na ginhanglan tag Amerikano kay naana ka. Inay mo katupad mi ay naghuwat og Amerikano kay naana ka. Kada semana evangelistic. Dili kinahanglan magtigom ka diha sa park kadaghan kayo sa imong balay pagtigom lag mga tulong ngadto sa dusi ka mga tao. Amen. Mutubo gyud ang atong simbahan kung ingana. Kay kung maghuwat lang tag ebanghelista, si pastor lang ang mamisita. Nya kita naglingkod lang ta, wagi mahimo. So there is a great commandment and a great commission. Mao ni atong isgutan, unsaon nga mahimong holistic ang atong cell group. Kamong mga cell leaders dire, og mga disciples, membro sa cell group, or mga pastor, paminaw mo og maayo, niini, the great commandment. Unsa man ang great commandment? Naay usa ka tawo nga nangutana kang Kristo, usa ka teacher of the law. Naliman ka na? Teacher of the law, he said, Master, what is the greatest commandment? Ang commandment sa Ginoo, tubag niya, so he answered and said, You shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your strength and with all your mind and your neighbor as yourself. So magsugod ta sa gitawag og the great commandment. Everybody say great commandment. Ang kinadak-ang sugo sa Ginoo dili nang ayaw paghubog-hubog, ayaw panigarilyo. Ang kinadak-ang sugo sa Dios higugmaa siya. Higugmaa ang Diyos. Higugma ba batas Diyos, Igsoon? Okay. Higugmaa ang Diyos. So, mao man ni ang purpose sa atong kwan. Actually, the purpose of the vision is love for God and love for people. Love the Lord and love your neighbor as you love yourself. Okay. Dapat atong sabto na, ha? Nga naay purpose. Everybody say purpose. Kay kung wa ka kahibaw sa purpose, nganong mag-cell group man ta? Nganong mga lagad man ta sa Ginoo? Ha? Unsa may tuyo, anak, pananglitan? Mag-present kag produkto. Parehas kang Pastor Peter. No? Consultant man na siya. Unya na anak siya, presentation, unsa'y kinahanglan, nganong mapalit sila ni ini nga produkto.
nga nung mapalit sila ni ini nga fertilizer. Dapat mahibaw sila, unsa may tuyo ana, nga nung mag-apply man ko ana. Kay mo ingon na ta, ay, palit lang ko, mukita lagi ka. Kaya di ba, kana mga networker? Ah, diritso, ang ilang purpose dito, why? Ah, ay na pangutan na, unsa tuyo na, pili akong kitaon ana. Ah, ana, dahil ba? Kinala, mahibaw ta sa purpose, no? Now, the purpose of the great commandment is loving God and loving people. Memorize na taana eh. That is the great commission. Now, dun ay pipila ka mga butang akong hisgutan din hi. Love for God. It is an upward relationship. Everybody say upward. So hinumdumi ngang atong cell group sa atong simbahan, kung apakay cell group, para sa imong kinabuhing Kristohanon, ang Great Commission, una sa tanan, pataas. Love God. Unsa? With all your heart, with all your mind, with all your strength. No? Mao man siya. And with all your mind. Imo siyang higugmaon. So kinamuna siya ang gitawag og upward nato nga relationship. Dapat ang atong mga cell group, ang atong mga simbahan mao nay una natong tumong ngadto paingon sa Ginoo. We worship God. Nganong nagsimba mata sa Ginoo? Because we love him. It's all about him. Niba mo ang simba igsuon dili na para sa imo. Para na sa Ginoo. Worship is to bless the Lord. Na amang giubang mga tao, di na ko manimbaan yung simbahan, di na ko musimbah. Nga naman, wa na ko mabless. Oy, paminaw, ang simbahan, nagsimba ka dili aron mabless ka. Dapat ikaw ang mubless si Lord. Ang pangutana na, oh, wa ka mabless? Nabless ba si Lord sa imo? Ha? Kay ang pagsimba, it's upward relationship with God. Importante kayo na sa matag leader, sa matag disciple, membro sa atong cell group, dapat kay bawo siya mag-ampo sa Ginoo, katong gihisgutan ni Pastor Peter, no? Devotional, everybody say devotional. Oh, magbasa sa pulong sa Ginoo, i-develop nato ang atong upward relationship. Mao ginay una sa tanan, ha? Mag-ampo ta, naabitaw tay kanta sa mga kabataan kaniadto. Read your Bible, pray every day. Read your Bible, pray every day, and you grow. Okay, motubo gyud ta. Kung magbasa ta sa pulong sa Ginoo, og mag-aampo ta. So kinahanglan atong i-instill sa mga kasing-kasing sa atong mga disciples o mga membro sa cell or mga membro sa simbahan nga kahibaw sila mo kaon sa ilang kaugalingon. Katong stage sa mga bata, tingali hungitan pa nato. Pirmero. But eventually, it must become a habit. Sama sa pagpanutbras ba? Ang mga bata, pirmiro, imo pang suguon, imong giyahan, unsaon pagtutbras. But eventually, sila na ang manutbras kung mutubo na sila. Labi nagmaulitaw na sila. Kaya nga naman, mauwaw man sila nga maho ang ilang baba. Sila na ang maligo. Sa bata, pati ngali, ikaw pa yung paligo. Pero sa diha nga mudako na sila, sila na mismo ang maligo sa ilang kaugalingon. But it is, you know, dapat mahimo natong habit ang pag-ampo sa Ginoo, pagkaon sa iyang pulong. Kanang pagbasa sa Biblia igsuon, mao man na ang pagkaon sa pulong sa Ginoo. Naging ang Biblia, man shall not live by bread alone but by every word that proceedeth out of the mouth of God. Kinahanglan imo nang mahimong habit. Unsa man ni? Unsa po ti pasabot sa habit? Kana bitong buluhaton nga di na nimo hunahunaon nga buhaton, automatic ba? Panalitan sa pagkaon, habit naman na. Di na kinahanglan nga pag kutoy sa imong tiyan, mga nga, mukhaon, baghako karoon o dili.
struggle gyud kay nana kong pagkaon ba dilang sa tingali oy. No automatic na na nga mutang ka dito sa lamisa kay mukaon ka kay nga naman nahimo nang habit. Dili struggle ang pagkaon. Struggle pa ba ninyo ang pagkaon igsuon? Bisag dili imbitaron. Tan-awa ra ko na mga party-party. Mga Christmas party, wa gani imbitara muad to gyud kay nga naman naanad na, no? Habit na nila. Dapat ing-ana ang pagbasa sa pulong sa Ginoo, ang pag-ampo, habit na nato. Because, unsa? We love God with all our hearts. Atong gihigugma ang Diyos sa tibuok. Everybody say tibuok. Unsa tong primero? Upward. Ang ikaduha, nga holistic relationship, love for people, inward. No? Diha sa sulod sa tung grupo. Love people. But before you reach out to people loving your neighbor, dapat ang imong isig kataw, kamo nga mga membro sa simbahan, kamo nga mga membro sa cell group, dapat maghinigog maay. Amen. Oh, love your neighbor. Love other people. Kinahanglan maghigugmaay. Dili kay nagkahigugmaay. Lahi na, delikado na siya. Naghigugmaay. Mao magani na nga sa cell group nato na atay men's network o women's network para malikayan ang tentasyon nga magkahigugmaay. Kay kung puro mo lalaki magkahinigugmaay gihapon mo, mas dakong problema na. Dapat maghigugmaay ang matag-usa, dili kay magkahigugmaay. Okay, lahi na igsuon. Love one another, dili pod love another one. Okay? Love for people. Sa ato pa, internal, no? Natay maayong relasyon. That is what makes, no? Love your neighbor as you love yourself. Kay dili man ta mo grow. Dili healthy ang usa ka cell group o usa ka simbahan kung puros lang away. Mag cell group mo, sige lang mag inawayay. Nga naman, pag abot sa cell group, ang imong utang, beri na. Usa tong ingong mag-ingon? Usa man to? Klaruhon na to ni. Nga cell group, ikson, imbes maglinigugmaay, magligonay, wala na nag-inawayay na. Salamat sa ginawala na diri mga kaigsoonan. Amen. So kinahanglan na nga ako eh. Kay great commandment na sa Ginoo. Dili pwede healthy ang imong simbahan. Kung ang mga membro sige lag inawayay. Kung ang mga membro sa imong cell group sige lag inawayay. So dapat ang matag-usa na atay inward. Matod pa diri oh, sa Hebrewanon 10:24. Let us consider how we may spur one another in on toward love and good works. No? Kini kung atong kon, i-consider kuno one another that we may spur. Kanang word nga spur, murag dili tay ka sabot ana. Pero kana bagong spur, di ba na ay team sa NBA nga Spurs, no? Unsa na siya nga team? San Antonio Spurs. Kanang spur, kuha na siya eh, mura na siya kanang star ang tuyo, kuha na na, mura na siya star nga hait, na ana siya kuha eh. Lingi na siya nga murag na ay mga star, no? Actually, kanang spur, ibutang na sa likod sa sapato sa cowboy. Di ba kanang mga cowboy nga sinik, maglakaw ang cowboy, magtingog-tingog, na siya spur. O sa may purpose sa spur? Sakay na siya kabayo, di ba, kung magsakay kang kabaw para mudagan ng kabaw, imong bunalan sa PC. Hey, her! Ha? Sa kabayo igsuon, ka ng mga cowboy, dili na nila bunalan, ilang sikaran. Ano mo? Anao nila. Masakitan ang kabayo, mudagan na siya. Spur! Mauna nga, sikari. Mauna yung bubasabot. Spur one another. Pag sinikaray ka mo.
toward love and good works. In other words, encourage one another. Adili, magsinipaay dito sa kuan. Ang buti pasabot niya nang, sige na, Bart, abanti na ta. Let's love one another to do good work. Ha? Amen ba? Oh, toward love and good deeds. Nga nung kinahanglan man ta magdinasigay sa pagbuhat, paghigugma o pagbuhat og maayo. Kay di naman ta kinahanglan da sigun magbuhat og daotan God. Di ba? Di na ka kinahanglan suguan magbuhat og daotan. Kaya nga naman, nature na sa tao magbuhat og daotan eh. So di na ka kinahanglan suguan, ina imo katupan, di na ka kinahanglan suguan buhat daotan. Kay naong palang daan imo, daotan na kaayo. Ha? Pero igsuon, kinahanglan ta magdinasigay sa pagbuhat og maayo. Kinahanglan isper ta na atay leader nga musika na to pagbuhat ng maiba, pag-ampo ba? Amen! Pag-witness ba? Hatag na ba? Maubito na sa atong upiring igsuon, kinahanglan pa ta i-isper. Ha? Amen ba? Pagbuhat og maayo. So that is inward. Ang matag-usa, magdinasigay kita. Tanahon ragod nato ni Igsuon, no? Kini nga akong diagram diri. Mauni siya ang number of people, communication line. Ha? Kung panalitan, kung duha mo, number, ano, N, number of people, o niya, munang formula ni, N times N minus N equals CL. Communication line. Pananglitan, tulo kabuok mo, no? Tulo kabuok membro. Ang communication line diha is, unsa? Unom kabuok. Nganong naunoman? Kay kinisiya, mo communicate dito. Tingnan ni absent siya, no? Nganong nuwa man ka? Ya, kinipo siya, mo communicate po dire. Kinisiya, mo communicate dito. Kinisiya, mo communicate dire. Kini po siya, pwede mo communicate dito. Nakuha ninyo ang buti pasabot. So, ang communication line sa tulo katao, unom ang linya. Kung naakay unom ka mga membro, ang resulta, 30 ka communication line. If you spur one another, magdinasigay. Kung na-discourage siya, i-text, bisitahan. Lalimang ka, 30 ka linya. Kung naakay 12, 132. Dos kalinya ang line of communication when you just spur one another. Syarog mabakslide pag yung kana. Ang problema, we don't spur one another. Pero dinhi karon, if you love one another, concern ta. Dila kay si pastor concern. Alon, absent lagi siya, wa lagi. Kundili, diha sa inyong grupo, magtinabangay mo, magdinasigay mo. Kung naay usa ka membro ninyo nga muragwa na mo simba, tabangi og text. Ha? Amen ba? Bisitahi. Pero dasiga lang pod. Di kay inyong ikundim. Kung wa mo'y gugma, ikundim gininyo. Parehas niya itong among grupo sa mga lalaki kaniadto dito pa ko sa Samar, mga tiguang may taon itong grupo ha. Niya naamami, membro dito nga ginganlan doon si Manong Tangki. Mabot nga nung Tangki, mabot yung ngano eh. Ha? Si Tangki, wa na makasimba. Ingunda yun itong usa kakuan nga si Man Pasyo. Bisitaho na to. Di ang mga lalaki, limas na kabuk, ilang gibisita dito. Okay. Bidready naman. Pagbisita karon, may ingunda yun si Brad Pasyo. Brad, mao nang resulta kay wagon manggog ka, tiguang naka wagon gyapon ka. Dili ing ana ang pagdinasigay. Mao tiguang naka wagon gyapon ka. Dapat magdinasigay ta, amen. So kun do na kani membro sa inyong small group nga nawala, no, tabangin niyo yung pastor, text. Karong panahon na, naman tayo text ba? Na tayo social media, na tayo Facebook. Ha? Isa gamito ni mo ni mong Facebook nga ipagawas ni mong kapungot,
gamito nato na pagdasig sa matag usa. Di ba makausahay din sa Facebook ba? Matingala ko ba niya? Na ay nag-post dito niyo, wag ka kikin sa may kontra ni. Murag suko mang yung kayo. Ano ba? Naagi pa bati-bati ba? O niya, gibutang pagi dito sa wall? No? Ganong di man nato gamito ng atong Facebook, ng atong text, to spur one another. Pag dinasigay ang matag-usa. Mauna siya. So love one another. No? Mauna ang gitawag og inward. Unsa ka itong una? Upward. Relasyon nato sa Ginoo, tarungo nato. Ingnay mo katupad bitarungan ang imong relasyon sa Ginoo. Inward unsa? Love one another, no? Dili love another, love one, dili love another one, kun dili love one another, no? Atong tarungon pud ang atong relasyon sa atong isig ka tawo, sa atong mga miyembro sa simbahan or sa atong cell group. Now adto na ta sa Great Commission. The Great Commission na makita sa Matthew chapter 28 verse 19. Ha? Taas, taas. Great Commission. Oh, wala ba? Okay. Diretso no? Okay, mo na. Therefore, basahon nato tanan bi para di makatulog. 1 2 3. Go therefore and make disciples of all the nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son, and of the Holy Spirit. So, kaniha, great commandment. Unsa ganitong great commandment? Upward, loving God, and then, inward, love people. No? Kini namang great commission, mangini ni siya. Okay, the vision. Unsa gani ang vision na to? Ganiha purpose, no? What is the vision? Win souls and make disciples. Okay. Paano nato na ma-apply sa atong cell nga mahimong holistic ang atong cell? Ha? Win souls. Ang sunod nga relasyon nato is outward. Okay? Outward. Di ba naatay? Usa ganito? Upward. Usa ganitong upward? Relasyon sa Ginoo, loving God. Inward, loving people. Pero karon, outward, win souls na. Sa diha nga maayong imong relasyon sa Ginoo, nagkahigugmaay kamo ang matag-usa na ay unity ang body of Christ diha sa atong cell group, you are now ready to go out and win souls. Mangabig na tag mga kalag, mga kaigsuunan. Amen. Go therefore into all the world and preach the gospel to every creature. He who believes and is baptized will be saved, but he who does not believe will be condemned. Okay? So dapat, kung gusto ta mutubo ang atong cell group, naatay outward. Manglakaw kamo. Everybody say, panglakaw kamo. Oh. In other words, manggawas na ta. Wa na buti pasabot, wa magingon na, nag-ingon Biblia pang lakaw kamo, wa magingon Biblia pamiya kamo. O, lahi na siya igsoon. Naman po'y uban nga namiya, nagyo, di na mo balik. Kaya kanang pamiya kamo, di na mo balik sa simbahan. Pero kanang pang lakaw, mo balik na aron magdala og mga kalag. Pero kanang mamiya, adi na gina mo balik. Nya na pa ba'y mo biya nga magdala pong iyang kauban pon. No? Inay mo katupad kung mamiya na malang ka, ayaw pang damay sa uban. Hina. Nya mubiya pag yun, daghan pag istorya. Ayaw na lang, kung mubiya ka, ayaw daghang istorya. Mura bag perfect ka. Diba? Diba mo makigsuunan ka ng mga membro nga tibiya na? Di na siya. Kanang mubiya ay na? Mailhan ni mo pastor ba? Kayang istorya na, kuya, tos pastor, eh, grabe kayo tumuwali ng pastor diha. Oh, maayog yun kayo na, bless yun ko kayo. Si pastor rin na to. Ah, basta ka na pastora, maayog yun kayo na, muwali na siya. Kana, pagbantay anak, kaya nga naman, mubiyaay na na. Kanya, kana sige ingon nga, guwapo kayong ilang bluhaton dito ba? Guwapo kayong ilang gihimo dito? Wa na na'y loyalty. Muna nga, nag-ingon ang Biblia, panglakaw kamo, ayaw pangmiya.
That is the Great Commission. Amen? So dapat ang matag-usa nato, ang atong cell group, dili mutubo mga igsuon kung dili kita manglakaw o mag-win souls. Mamagay na nga, kinahanglan o, you know, mumultiply ta, fruitfulness. Di ba nagsugod o be fruitful and multiply and fill the earth and take dominion. Kung imong tanaw sa Genesis. Magsugod ta og fruitfulness. Kung saan fruitfulness? Mangabig ta og mga kalag. O sa diha nga mahimong fruitful na ang atong mga membro, mumultiply na ang atong mga membro. And what happened? And it will fill. Mapuno ng inyong simbahan. Daghang problema sa atong mga simbahan karon kay daghang lingkuranan, way ng lingkod. Pastor, puno sa mga kalag. Asa man, di makita lagi kay kalag lagi. Pero salamat sa Ginoo no sa G12 churches, parehas na ni Kampusura Lita, dito sa atong simbahan sa Davao. Ang among problema, kulang na may lingkuranan. Kay daghana ang nadala sa tiilan sa Ginoo. Kay nga naman, ang atong mga kaigsuunan ng lakaw man, win souls. Manglakaw ta. Hindi mo katupad, may manglakaw ta. Bahala nagway pamasahe. Kay wa man mang ingon ang Biblia nga panakay kamo. Nag-ingon ang Biblia, panglakaw kamo. So dili hindrance ang pamasahe igsuon. Amen. Maayo gining translation sa Binisaya, no? Panglakaw kami. Wala magingon panakay kamo. That means way kwarta o wala. Tama gyud si Kristo katong iyang gisugo tong duha-duha. Ay mo pagdalag mga baon, ay mo pagdala og purse kanang pitakan ninyo. Ha? Adto panglakaw lamo. Unya, suod sa balay, kun unsa ipakaon, kauna ninyo. Kung di po muna waton, taktakan ninyo, inyo nga, itaktak mo. Taktakang abog, lakaw. Ayaw po mo panaktak. No? Kung di mo dawaton, sige lang, naghambamandi ang mga atong sangyawan sa pulong sa Ginoo. Amen! Okay, Great Commission. Unsa ganitong number one? Upward, inward, outward. Kini ang ikaapat. Forward. Make disciples. In other words, wow, na-win na nimo, katong imong giwin, imong himuon nga mga tinunan. Make disciples. Himuon nimo sila nga tinunan. Look at this verse in 2 Timothy chapter 2, verse 2. Nagingon din he, the things that you have heard from me among many witnesses, commit this to faithful men who will be able to teach others also. So kung atong makita diri mga kaigsuunan, you know, gikan kang Pablo, ngadto kang Timoteo, kanang media si Pablo mana, the things that you heard from me among many witnesses, kana siya, kanang you diha, si Timoteo na. So kanang me, Pablo, Timoteo, among many witnesses, commit to faithful men. So gikan kang Pablo, Timoteo, pangita og faithful men who will be able to teach others also. So kung imong tanawon ang level, si Pablo, si Timoteo, faithful men, others also. Pasapasahay lang na sila igsuon. Sa ato pa ka ng imong na-witness, kinahanglan, kahibaw po sila mangitag faithful men. They have to make disciple that makes disciple. Everybody say, make disciple that makes disciple. Dili lang, dili man mo multiply, di man tamudaghan kung maghimo lang kag disciple, pero di po siya kahibaw maghimo og disciple. That is why forward yun. Dapat forward. Mag-train ta og mga tao nga mahimong mga tinunan. No? Make disciples. Ang iyong Biblia, go and make disciples. How to make disciples? Kining word nga make, mga kaigsuunan, gi-acrostic name ko ni.
kanang M. You know, you have to model to them. Be a model. So kung ikaw maghimog tinunan, kung ikaw leader, dapat model ka sa ila. Unsa may model ana? Nganong permeate ang imong disciples diri sa simbahan? Basig ang leader, late pod perme. Nganong atong mga model or ang atong mga disciples puros reklamador? Basig ang model nga inakita, reklamador pod. Nganong atong mga disciples di muhatag sa ilang tithes and offering? Kay ang leader wa mahimong model, wa pod muhatag sa iyang tithes and offering. Nag-ingon si Pablo, follow me as I follow Christ. Ayaw tapag-ingon nga mga igsuon, ayaw lang kun ninyo tanawa. Si Jesus lang ang tanawa. Pero di, wa naman si Jesus ron. Ikaw gitanawon. Unya, ang disipulo muliwat sa ilang leader. So ayaw pagtaka kung ang imong disipulo, sigilag ka late, tanawa sa imong kogalingon, basig ikaw numero unong latecomer. Ninumdum ko ang usa ka bata. Siya, mami, unsa man ang imong buhok, namuti naman, giuban na dae siya, na namay mga uban. Iyon siya, every time nga magpabadlong ang mga anak, mugawas ang uban. Every time kuno magpabadlong ka, mugawas, mahimong itputi ng akong kuan. Iyon siya, maudi ay nga si Lula, puros puti ang buhok. Maudi ay mami nga si Lula, puros puti ang buhok. Kay numero uno po ang badlungon ang iyang mami. May pang bata na kasabot. Be a model. Amen? Amen. Sayon na kayo to make disciple, mga kagsuunan. No? Pangita ang imong dosi. Pero kinahanglan maghimo po ta. Kung imong makitan, himoa sila. Kaya bisag nakakita ka nagdosi, puro di po ni mo himoon nga tinunan. Why mahimo? So be a model. Ina imo katupad, be a model. Ang atong kinabuhi, mahimong example, if you are a leader, ikaw ang gisunod. Kaya ano, ang imong disipulo mo, liwat sa imo. Okay. Letter A, associate with them. Uban-uban, association. Kaya kanang association, maka-influensya na siya. Nganong daghang mga drug addict na abay eskwilahan sa drug addiction? Nga mo ingong ka nga ang akong kurso, drug addiction, major in shabu, minor in marijuana. Wala, nga nung nahimo mang drug addict ang usa ka bata? Kay nag-uban-uban og drug addict. Nga nung nahimong palahubog ang usa ka tao? Kay nag-uban-uban. Association ginaigsoon. Ha? Associate with them. So kung gusto ka nga makuha ng imo makuan, so uban-uban lang. Pauban-ubanan na sila, no? Kini akong mga disciple, pauban-ubanan ginako na sila, no? Amen ba? Everybody say association. Kinahanglan mo associate. Nganong daghan ka ayong mga bakla sa tibuok kalibutan? Hindaghan bayaron mga kisunan. Wa man na sila matris. Association. They will try to argue nga ingana ang Diyos nagbuhat sa ila. It's not. It's just through association. Kung ang imong kauban palahubog, ayaw pag-ing, ay ko pag-ing na nga pastor, uban-uban ko ano yung mga palahubog kay aron nga ako silang madala sa Ginoo. Madugay, mahimog yung kang palahubog. Birds with the same feather flock together. Mauna nga ang imong uban-ubanon, nawa ha? Ang imong uban-ubanon dapat ang atong mga Kristuhanon nga kaiman. Ang imong barkadahon. Amen ba? So muna nag-provide tag small group para influensya, associate. Letter K, to make them know them. Know the condition of your flock. Kinahanglan kay bawaan mo sila.
Relationship, closer relationship gina. Inuwi mo na kung sa may problema. Naatay kitawag og PID. Personal Intentional Discipleship. Sahay imong bimitahon sa pagkaon, na istoryahan mo, ang ilang married life, ang ilang financial need, baka ha, you know, kung unsay atong matabang, ato silang kuan, dapat mahibawaan ato. So, that is what it means to become a pastor. That is what it means to become a leader, mga kaigsuunan. Know them. And then, ang ikatulo, empower them. Ato sila nga i-raise up to become leaders. Amen. So, sa ganito, great commandments, upward. Next. The great commandment is upward, love God. Inward, love people. Great commission, outward, win souls. And forward, make disciples. Amen. Okay. Nay atong discipleship track diri. Discipleship track. Can you show that? Sige, sunod pa. Para sa ato, no? Discipleship track. Naata diri, oh. Strategy, naatay process, naatay supplement and duration, no? Sa strategy, naatay win souls and make disciples. Muna atong strategy. You know, this is how to empower your people. Muna nakalami sa vision sa G12, kaya naatay klaro nga asa tapadulong, no? Inyo makita, no? Win, consolidate, disciple, and send. One more time. Win, consolidate, disciple, and send. Basahon na itong pag-usap. Win, consolidate, disciple, and send. Mauna siya ang atong gitawag og strategy. Ang proseso nato, kining pula nga linya, mauna yung gitawag karon og life class og naaputay SOL. Kining life class, Moni ang gitawag nato kaniadto og Pepsol. Unsa ganitong PEP, pre-encounter, encounter, post-encounter. Pero ato nang gi-upgrade, giilis na nato og life class. So dili ta mo ingon nga attend og encounter. Ang to empower them, ato silang dasigon nga attend og life class. Kay ang encounter part sa life class. So naay duha ka kuan ang ato mangkong life class kuan na siya siyam ka lessons. Ang una nga part upat na siya ka lessons. Kanang life class 1 mao na siya supposedly ang pre-encounter. And after that naatay ER encounter retreat for and then naatay gitawag og life class 2, that is post encounter. Nya life class manual, naay manual nga libro nga atong basahon matag adlaw for 60 days. And after that naatay school of leaders para ma-empower gyud nga mahimong leader. Okay, kinahanglan mo eskwela pud ta pagka-leader. Kay kung giiskwelahan ang pagka-maestra, dapat mo eskwela pud ta pagka-leader. Amen ba? Oh, di man na kinahanglan iskwilahan na to. And then, natay supplement mga kaigsuunan sa atong simbahan para sa amo, ang among ginagamit, kining prayer of 3, and then natay chains, nami chains 12, chains booklet, napon may start, napon may nag-develop, may uglead para sa mga leadership. Now, let me clarify this, niya ang duration, buta ang duration. Ang duration is, kung gusto ka, prayer for 3, that is 5 weeks. 1 month na siya, actually. And then, 5 weeks chains. And then, 4 weeks ng life class, 3 days ang encounter, 5 weeks ang life class 2, 6 months ang atong school of leaders. Mao nang proseso. Ang kabuuhan, anak, makigsunan mo, daga na siya og 9 ngadto sa 1 year nga course. Para mahimo tang leader, para ma-empower ang atong mga disciples, to make disciples. Now,
Gusto na akong sabto ninyo makigsuunan nga kanang una nga linya, strategy and process, that is G12 vision. Maugi na ang proseso nato gikan sa Bogota, Colombia. No? Dili nato na siya utruhon kay maugi na siya ang gihanay sa ato nga material. Pero kining green igsuon mo na gitawag nato og supplementary. Kung ang inyo mga simbahan na apoy discipleship program, pwede ninyo isukip kung asa sa win, consolidate, disciple, and send. Para sa ato, dito sa kuan, mo nang among ginahimo. Nag-develop mi og change 12 nga booklet og start. Now, tingali kung naka-attend ka mo sa mga seminar sa Dulos or ni Pastor Oriel, ang ilang supplementary nga gigamit sa change kanang gitawag og suinil. Start up a new life. Now, we encourage you nga kung pwede ninyo gamiton kana, okay gihapon. Pero para sa amo manggod, ang amo gigamit ang change kay kana bagong sunyil gikana sa amo, no? Mao na siya ang change 12 og ang start ilang gi-combine. So gibutangan nila sa Dulos sa Manila ang ilang pag-apply ana gitawag na og sunyil, no? Sunyil. Pero these are just supplementary. Pwede po mo magkuan, no? Pugamit og bisag unsa, purpose-driven life, kung unsa ba, supplement lang na siya. Kung sa kuan pa, ang main gyud nga tambal, katog yung gi-prescribe sa doktor. Pero, naapoy supplement para mapaspas po ang ma-boost ang imong kuan. Nakuha ninyo akong buti pasabot mga kagsaunan? Okay? But maugin ni ang proseso na to, no? Natay change, start. This is after the kining life class igsuon, ambot ko nagsugod na sila pastora og life class, pero kung wala pa, kay kulang pamanggod ato materials, maupay pagsugod na ito, ana, you can still continue with the Pepsol, no, katong karaan na ito. Pero kung naana makigsuonan, dunay among ginahimo, it could be classroom, it must be classroom type, nga tanan, pero naamang iuban nga di yun maka-attend sa simbahan or sa classroom. So gihimo po na namo nga house sitting dito sa cell sitting or sa balay-balay ginahimo. Kung dili po, individual, no? Individual. So we made a video of that. Pero dinhi sa kuan naami ginahimo, ako lang i-share sa inyo kining change because we did a change campaign and katong nanggawas ba kay ako mangong ingon nga murag puro sa man lang ta kadaghanan sa among cell group na ara sa sulod sa simbahan. So ang among gihimo kinahanglan manggawas ta. So akong gi-encourage sila nga balay-balay. And so far nagsugod mi atong November last quarter, no? Tulo ka buwan to ang among kay ang problema manggo namo sa atong church. Dili kaayo dako ang among simbahan dinhi dito, no? Dire murag salamat sa Ginoo. So tinay nag mga 2,000 sa amo mangong simbahan, musud ra may og mga 600 ngadto sa 800. Kanang 600 puno na gyud kay sa kanang 8 wa na. Di nakakalihok tingali ana. So dili kayo comfortable na ang mga tao. Unya tungod sa kadaghan pud sa atong gibuhat sa Ginoo dito, giamo na lang gi-multiple services, no? Kay di naman musud sa usa ka simba. So nanatay 5 ka services dito. Naami alas 8 buntag, alas 10, sa hapon alas 2, na alas 4, na alas 6. No? Murag hago gyud po sa among parte. Kay murag gamay, nag-ampo mi nga magkaroon po mi ang tawag simbahan nga sama ini, kadako para kanang usa na lang wali ba? Kapoy, bayan mo nang wali ka 5 ka bisis. Pero naama po'y akong anak, no? Ako'y muwalis buntag, akong anak sa hapon, yung ako sa gabi eh. Pero, sa diha nga naghimo mig change campaign, di wa na may butangan sa among mga bisita, no? Kay di man puta magampo nga Ginoo, tanggalan na lang na siya para mabakante, no? Di man po nimo pahiwason ng mga badlungon pod, no? Nga pahawaon nimo. So di na namo sulod, naay panahon nga nag-change campaign may nga ang among mga bisita sa usa ka dumiging abot og 1,000. Pertig yung gubot na kay ba. So ingon ko nga ato dong testingan ni. So naghimo mig change community campaign. Kay among gi-encourage ang mga tao nga maghimo dito sa gawas. Ang netabo
naghimo ko og video, no, sa chains. Kanang chains lessons, ako ang nagtudlo. No? Kanang mga chains, namatay mga chains diyan, no? Ako ang nagtudlo. 15 minutes na siya. Gikuan ako, gi-download na ako sa YouTube. Unya, ako na lang nang ipasa ang link. Naghimo mig material nga mo ilang sundon, maminaw sila. Ang nahitabo, katong mahadlok mag-open up og cell, nahimo nang cell leader karon. Kaya imong buhaton, mag-open man lang ka, mag-host man lang ka sa imong balay, imbitaron na imong silingan, niya patukaron nimo ang TV. Niya minaw sila dito, o niya pagkuman, na ay diskasyon. Story-story sa unsay gisgutan, naka-cell group na. Of course, imong pakaunon po. No? Pansit-pansit lang ko gamay, o lugaw-lugaw kung naa. No? Pero, nahitabo makiksuunan, mo niyang nahitabo, no? Sa amo nang gi-implement, na yung mga picture nga akong ipakita sa inyo, sa... Na ba? Picture? Next. Balik-balik dito. Murag ilaktod mo na siya. Okay. Nani sila, no? Mga chains, community campaign. Next. Muna sila mga boarding house. Kini sa mga call centers. Kini nga call center. Isa. Kini nga call center. Pirmiro nag-doubt man good me nga. Click ba ka ni siya? Kini call center. Murag na amang goy, usan na mo, guys, kwan, leader nga toa dito yung trabaho. O niya, murag hatagan na sila gamayang area, gamayang time. Nga, sige, sige. Kwan, pero murag, negatibo yung kaya ang leader. Niya, nakalingkod man ang leader. Na-bless man siya sa kwan, kaya nag-sulag TV niya sila, may nalingkod lang dito, niya, answer-answer lang. May ingon ang ilang leader dito, ang pinaka-manager. Gusto na ako ang tanang mga empleyado diri, nga 200 ko sila kabuk. Manguanta kay lami ni, mayo ni. Aga, naghimog yung sila schedule. Usa ka sabaduhan, dito silang tanan. No? Gitunga lang nila, and then, manguan sila. So, mo ni ang ilang gikuan. Next, na sa balay-balay, no? Nga balay. In town, ilang TV, waman mang ambot na, o tayang TV. Laptop lang in town, gamay kaayo. Ibutang nga nagkuan. Pero at least, nagkakuan sila, no? Mo na silang ginahimo. Naka-reach out sila. And then, next. Sa mga eskwilahan, kini, mga young people ni sila, mao naghimo sila ni ini nga mga buluhaton. And you know, sa diha nga ilang ginimo, sige pa, naay mga dito sa kini, usa ka balay po ni sa mga Islam area, squatter area po, no? Mga kuan, mga bata, apil-apil po sila, ang among mga nanay, no? Nag-share po sila dito. And then, pagkahuman adto, among gikuan, after sa 5 weeks nga nagkuan, amo silang gitigom ang tanan. Katong nagtambong ni atong community campaign na mo, outreach sa chains. Amo gitigom na mo diri. Nakatigom mi og 2,000 kabuok mga kaigsuonan dito sa Almendras Gym. Napuno na siya. So iko nga praise God. Salamat sa Ginoo. So ang nahitabo, amo ning encounter gi pandir ko na mo sila sa process sa life class, and by the grace of God niadtong miaging semana naka-encounter mi, wa man ta nating ali mag-encounter, pero naka-encounter mi og 538 ka mga kaigsuonan bag-o diha sa Ginoo. So ingana lang nakita na ko nga ino din himang God sa kuan, dili ko nagatudlo sa inyo kung wala namo naagi. Kalisun man ang churi-churi nga, matod pa ni Bishop Uriel, mauni lang gihimo na mag nag-mentor-mentor, ana ba nga, ingon ni Uriel, ingani, mauni gibuhat nila sa dulos niya, siya mismo, wapod, kasinati, no? Dapat atong masinatian. So, mauni atong ginahimo, praise God, salamat sa Ginoo nga, sa nahitabo mga kagsuunan, excited ka Amy, and then we are ready for the post-encounter. So, kanang start, gigamit nato na, after the encounter, katong nag-invite sa ila, follow up to siya, bisitahan. Kaya kadaghanan mag-o sa encounter, excited na po ta sunod nga encounter, niya wala na to follow up pa ba? Dapat follow up on, bisitahan, basahan lang good. Basic man na siya nga kuan, basic na siya nga discipleship program. Kanang S stands for search the scripture, tudluan niyo mo unsaon pagbasa sa pulong sa Ginoo. Ang T, talk to God in prayer. No? Muna siya, talk to God in prayer. O niya, ang A, attend church services. Ang R, relate with other Christians with the cell group, appeal cell group niya. Ang T, tell others about Christ. Evangelism na siya.
Very simple. Ang imong buhaton, kinimanggod nga mga booklets, originally, ang design na mo, ana, para ikaw na ang magtudlo. Pero dili ni mo kautudlon. Imo lang basahon. You don't have to explain it. Basahon lang ni mo na. Naatay binisaya po, ana. Naatay in English. Kay, ang naitabo manggod, di ba kanang chains? Sige tag-ingon nga, hala, pag-witness mo dito, pag-witness mo. Unya ka ng mga bag-o pa nga Kristohano, di manak sila kay baon sa ilang isulti. Kita gani mga pastor, maglisod ganit, tag-isulti, wali, iwali na to kung watamanda. So ang iyana, kung naa ka change booklet, kung naa opportunity ni mo, imo da yung basahan lang, basahon lang ni mo na. Nya, naay question dito, nya, dawaton sa Ginoo sa Kristo. Di kinahanglan na magwali sila. That is designed para sa new believers aron kay sila makashare sa pulong sa Ginoo. Mo po nang start, no? Kay lisod man na kaayo nga magwali sila sa pulong sa Ginoo. Ang uban nato, sige lang tingnan pangwali mo sa pulong sa Ginoo unya pag-abot dai didto, di po sila kibaon sa iwali. Basing mahinatubo mo niya tong among grupo sa mga lalaki sa simbahan sa una, nako. Nga nag-outreach sila sa Sabado, sa Domingo sa hapon, human sa wali simba. Adto sila nag-outreach. Pagkagabiin, nagbalik, nagtestimo, salamat sa Ginoo. Grabe yun, gipersecute yun ko siya wa. Kaya nagwali ko. Nga naman, gisugot, gigukod ko kuno siya pinuti. Laliman ka na, nag-share siya, gigukod pinuti. Ikaw, sa may mong gishare di ay? Di ay, yung gishare, pag abot dito, hindiritso lang siya dito, mayo. Wapagani, mailhi. Siya ato, kanang inyong santos di ako nang butlag ulo. Ipospos ko na, wanay mahimo. Gukurol bitaw siya pinuti. Nga ingon din siya, salamat sa Ginoo, gipersecute gi ko si Awa, nga bisag nagwali ko sa pulong siya. Eh, may nagwali. Di man to wali. Imo mang gisiraan. Pila ko katuig niyang atiman anak, palitan pa ng sinina, papaan pa ng mga kuan. Di ba, mga abog. Unya, karon imo yung ipuspos ko na. Di ka masakitan, ana, igsoon. Anaon pa ko, napudpud na ko ng tila na na. Muna nga dili, tungod kay nagwali ka, di na anak. Muna nga atong provider ng atong mga tao. Amen ba? So basaha lang. Kanang mga naamay mater, basaha lang. Ayaw na pag-explain nga si Maria, kung anak siya. Ayaw, ayaw, anak. No, di tamang pagkadaot. Dautang balita na nila, dili na maing balita. No? Gukuron kag sundang anak iksuon. No? Praise God. Amen ba? So, salamat sa Ginoo. Amen ba? Palakpakan nato si Lord. So, mag-break ta karon. Salamat sa Ginoo. Gawas tingali kung doon na mo yung mga pangutana. Kay naaman si Pastor Roger Dinhi o si Pastor Peter mo imutubag ngayon nga pangutana. Kung naamo yung mga pangutana. Kay mga expert naman po ni sila. Ninomdom ko sa istorya ni Albert Einstein. Nag-lecture na siya kanunay sa mga university about science. Kay scientist mo na siya, Albert Einstein. Nya, sa unang panahon, wala pa ba social media, wala pa TV. Ilado lang iyang ngalan nga Albert Einstein. So every time nga naa siya lecture, mudugok good ang mga estudyante. Linibo ang maminaw. Usa kay gayon, pag-adto nila sa kuan o sa ka-universidad, murag hilantan, murag luya kayo si Albert Einstein ba? In siya di tingali tamadayon karon kay murag masakiton ko, gihilantan ko, labad kay akong ulo, di ko pwede makatindog. Ingon man ang driver nga, sir, sa tanto na kong uban-uban sa imo, na master na nako ng imong giwali, kanang imong itudlo. Memorize na ko kuno niya. Siya pwede man, wa masala kailagi sa Albert Einstein. Iyon siya, pwede ka? Oh, memorado na nako na imong gisulti. Kaya kada lecture ni mo, maumanggiapon, na-memorize na ko na ko. Nya, ikaw memoral mo, lecture ron? Oh, ako. Lingkod lang ka. Ikaw mahima akong driver. Nya, ako na si Albert Einstein. Pag-abot dito, iksoon, ah, tindog sila. Wa ambusa ka ilag naong ni Albert Einstein. Ang driver na ito nag-lecture. Memorize niya, iksoon. Grabe. Nga ang mga isulti niya. Grabe. Bright kayo, good. Bright to you ka, bright ah. Believe sila, pagkahuman, naamay yun, question. Pag-question ka ron. Agwi, question man siya, wagi siya kibaw. Wa po siya maratol.
And siya, bay, kanang imong question do. Simple ra kay nagtubagan. Tungod sa kasimple, ang ako lang driver mo ay akong patubagon. So kuno na may mga pangutana. Simple ra. Ako lang mga driver akong patubagon. Na may mga pangutana. Praise God, murag mga bright magyud tingali mo, no? Praise God. So murag wala naman tingali. Pastor Ram, balik lang tao. Asa man tong kwan? Oh, mag-break lang tao niya. Unyang gabi, atong dasigon ang atong mga membro mo anhidere para kay karon ang atong ginahimo instruction man eh. Sa gabi sa atong mentor ang inspiration. Atong pakalayuhan ang atong mga membro, ang atong mga leaders kay basig nagkalayo na sila. Dapat magkalayo, dili magkalayo. Amen. Pastora.